Handumanan sa kaaw. Pare, umiiwas ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jovel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. Iba, kaibigan lang kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga lamang Davao City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jovel. I love you, Cherry. Jovel. Muna tinuod siya. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko. Nganong mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan man sa ko nimo, Jovel. Kung muna, kita na? O, Jovel. Uyab na ta. Salamat, Cher, nga. Huwag ko nimo pantusa. Salamat, gid kayo. Jovel, unsa man yung gibukat ni mo na ako, uy. Sakti lang ko. Uyab, ito ta. Basig mamaptos ko. Ay, kapala ka. Kung mamagdos ka, di mo kaya ako pasagtin. Bantay, ha? Huwag eh. Ang pasagtihan ko sa kumpatan ni mo. Jovel. Jovel. Jovel, na ako'y problema. Ano sa may problema ni mo? Mabdos ko. Mayo hinuon. Nalipay ka nga mabdos ko? Siyempre, kay mahimo na gud kong amahan. Unsa may atong buhaton ini? Ay, kabala ka. Magtipon ta. Ha? Nga naman. Di ka masagot? Musugot man. Kung mao na. Mangita ko atong kapuyan. Dong, Jovel! Day, ano ka? Sakit kaya akong tiyan, Dong. Pasig mo anak na ka, Day. Dali. Ako manda doon sa ospital. Salamat ha. Saon sa man, Dong? Sa imong paghatag na kog anak, Day. Magpasalamat sa kus Ginoo, Dong. Kay gimahal o gipangga ko nimo. I love you, Day. I love you too, Jovel. Naunsa man ka? Gano'n na ginuktok man ka? Day. Ako lang giuna-una, di ba? Nga magkadako ang atong anak. Magkadako po ang atong gasto niya. Maulagi dong, uy. Unya, gamay kaya akong sweldo sa akong gitrabahoan. Huwag ni kabots minimo. Unsa may plano ni mo, Dong? Mubalin kong trabaho, Day. Asa man ka mobalhin? Nakoy nakitaan nga driver. Nga siya rasab ang mukarga sa iyang deliver. Ako tong atngan basig makatabang to nako. Boss, mayong adlaw. Hello, si Ato. Pero may mangod kong makabantay ni mo, boss, nga
ikaw ray mo karga sa mong i-deliver ba? Wala kay helper? Ay, wala ginungoy. Kaya akong helper, di pa uli man, wala naman balik. Uy, pila sa na isweldo sa mong helper ninyo, boss? Oh, minimum dong. Lando tagod. Pwede mo apply sa mong itrabahoan, boss? Wala kay trabaho. Muhawa lagi ko, boss, kay gamay kay sweldo. Sige. Sige, pangalan mo. Jovel, boss. Ako sab si Binoy. Tagan ka sa address akong trabahoan, ha? Dahan-dahan si mong mga papers. O, boss. Dawat ka na. Salamat, ma'am. Og, may mo ka na makasugod, Ugma. Salamat kay ma'am. Mayo hinuon ka na dawat ka dong. Nalipay sa bita ko, day. Kay minimum ba yung sweldo? Ang pingi gyud imong trabaho diha ha. Aron magdugay gyud kasi imong trabaho. O, day. Oh, ikaw na yung bagong kauban mo din, bay? O, bay. Ako? Leila din ba yun? Leila ba? Ako yung si Danny. O kini si George. Inusa si Ryan. Inusa si Jan. Tawagan ko ninyo, Jovel. Welcome, bay Jubil. Salamat ninyo, bay. Salamat in taon. Kay mga buutan na silang akong mga kauban sa trabaho. Dali rin silang nasuod na ko. Biden, kinsa na ang mga laki des opisina karon? Karon ba mo kita na nila? Aw, ato na mga ahente ba eh. Kada sabado na sila muan sa opisina, aron burimit ba? Mga sila si Sir Philip, Arman o Christopher. Oo ba? Ano sila? Bay Jubel! Bay! Bay! Karoon hapon na. Pagkita. Ay, di lang ko bay dyan eh. Kay, wag ko kapanangid sa kong asawa. Tsati lang. Panagsabi ito ni. O di mo sang mailhan na itong mga hinti ba? Bitaw ay. Ay, kablakas ka sa kay mga ortas mga hinti ba? Sige. Sige, bay. Chat ko sa kong asawa nga makikitagay ko ninyo. Abi na ko gamay ra tong imnon, bay. 5 lagi ni kakahon. Ay, gamay kayo ba yun? Dagan, bita. Ito, sad. Swan, sugda na nato ang tagay. Oh, sige, sir. Hapay mo utang na, sir. Pagkita. Kinida kay murag naay pulutan nga sinugbang isda ug karne pod maayo. ay, sir, lela din mo sa bago namong kauban, sir. Si Jubil. May, si Sir Philip. Oh, musta, Sir? Juvel? Okay na, sir. Pislit niya akong kamot. Sige. Tagay na ta, aron magkaulit ang sayo. Maya pa, sir. Di na ko umuinom, kay naigo na dyan ko na. Hasta ko, sir, di na siya kuminom. Ibong na kayo ko. Kaya ako, nalipong na sa gyug ko. Dan, pwede, na gumatog. Okay, problema, sir. Ato ka sabi ka sa kwarto, sir. Sige, huwag dalawa niya kung di na makaya na ko, ha? Bye. Muli na ko, ha? Ay, magpuli ba kay kabinar ba? Yan, kainom lang ka. Ay, natog. Kado kayo kung pauli ka, eh. Kainom ba ka? Eh, ikaw lang, imisis na yung masawa nga. Ay, lang ka matog. Asa mo kong tawag, bay? Eh, dako kayo kong kwarto, eh. Ito ka to sa pikas kwarto. Dukaan lagi na ako, bay. Sige. Una na kong tawag ninyo, ha? Yan lang katog, Jubil. Ba niya sabi na rin? Di na yun madasir, eh. Dukaan na yun kayo. Sige, ikaw good. Wala lagtog dito kay amo sa ning tiwaso ni Dan nga mong ginom. Kinsa man gakos niko. Sir Philip. Ikaw mo kunin nito pa ako, sir. Yan lang ako matog. Matapad ko nimo. Ha?
Chubel. Ay, sir. Igakos mo ko nimo. Ganahan kay ko nimo, basag di lang ko sa kumbuhaton nimo, ha? Bayot ka, sir. Oo. Hindi lang ko nalata nga bayot ko. O ganahan kay ko ni Butcheville. Sir, kuhan ka na. Minyo ko, sir. May asawa taong ko. Nga naman minyo ka. Isa mo ginaanagod. Alam ko balibari sa kung gusto nga buhaton nimo. Ihatag na ko nimong tanan. Ha? Sir? Sir. Imo mo nang gikuod-good. Iyon na guniti, sir. Wow, kayo gini, boy. Buhiin na, sir. Sir, buhiin na. Huwag matagad ng 3,000. Alam pagsaba, ato ni. Sir? Sa kila sa gugos kung buhaton ni mo, God. Di pa kaan na, magkakwarta ka niya, malipay pa ka. Ikaw, sir. Sige. Ikaw na ibahala na. Sige, kumbati na. Makadaw pa. Okay. Inatuwa yung Sir Philip ta. Huwag ko makabalipat. Bay! Gusto, bay? Bay. Haka, bay. Saan? Huwag ko makabalibat. Saan? Tagbagid si Sir Philip mo, no? Huwag ko magtuo nga. Bayot ni Sir Philip. Bayot na si Sir, eh. Ikaw ginatripan niya ba? Di na ko, bay. Ha? Nakonsensya ko sa kong gibuhat, bay. Nagkasa ko sa mga asawa. Likay na siya, bay. Bay. Salamat kay sa iyong sweldo ron. Muhapit na lang ko nasod na mas bahay. Si Phil. Wala, si Sir Philip. Asam ka pa ingon? Sir, mapahuli na ko, sir. Ako na takang imbitahon dito sa downtown. Sorry, sir. Mupahuli ko sa iyo ron kay napami delivery ugma. Asam ka? Maglikay na ka na ako? Sir. Dili na ko. Magtarong na ko, sir. Singuna na ka sayon? Sir. Pila mo gusto nimo nga akong ibayad, ha? Ano makikuban sa kanako? Sa iliwa ko, sir. Huwag ko magkinahanlan sa mong kwarta. Dili na ko, sir. Juvil! Pare, umiiwas ka ba? Pila kahigayon nga nanghagad si Sir Philip na ko aron iya kong ikauban. Pero hugot na nga akong desisyon nga dili na gid ko. Di na ko magpakasa kay nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Hangtod nilabay ang pila ka buwan, akong hibaw-an nga gibalhin sa Luzon si Sir Philip. Nalipay sa ko aron di na siya magsamok pa nako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni Javel nga taga Lanang, Davao City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga naguluhan, pari, mahal mo raw ako. Pare, mahal man kita. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.